Sa timbang na kaday? Pila makakakuha ang kilo? Patimbang ka, Koy-Koy? Ay mo palang-alang. Oh. Si Jerwin. Ayo guniti mama. Very good. 8-3. Uy. Kalban ka ron, timbangon ka day. Tuwa sa dire. Timbangon ka ba? Bandayon mo basa. 9. Dayon mo mga magbukto ning mga nag. Dali kay natin. Mana karawan. Ay buya. Sige, tihinon isa. Siganggan. Okay sa kayo si Kuani, Kara. Si Karamia. Karate. Ben. Katong isa sa diyan marapalo. Ben. Kuan, diyan na. Tanaw sa tuba. Ikaw magpakuan patimbang pag. Pila kong kilo? Nagkayagaw man diri ako. Si Jana. Pila? Ayaw isang ko ha. Malmal ang kilo na. Okay, litson. Si Dio Gracia. Agoy, ang pagkabugoy. Hoy, hawa da. Agay sulot sa panty. Dapat isa ang timbang niyo. Malmal ang kilo ni. Malmal ang kilo ni. Malmal ang Ala! Sa kilo na to. Hadlo ko mamo eh. Sakit? Be. Sige. Addiction. Sorry, 160 na. 160 din. Kuha ko. Pagsako. Ini bali-bali na. Anak mo yan. Oh, ano? Marian. Nara sa likod. Ay, kalamihan na. Bisa pangalan niya? Si Juana 105. Juana Maro. Ito. Kapal kasi. Yun lang yung check. Wala ma'am? 110 over 90. Mag-inject sa ka ha? Inject na lang. Para dali-dali. Kalinturahon. Ubusin. Kalinturahon na yun. Pipi man na natin. Dito sa Jupel. Jupel. Dati live ni Dilte. Video na ko. Ay naman kay bulag. Ano to ko? Sakay sa duyan. Ay, kabirigod sa Kambaloy. Ay, kabirigod sa Kambaloy. Ay, kabirigod sa Kambaloy. Dahil ko nitong. 13. Very good! Ay! Very impossible! Impossible! Iwan niyo na guard! Bidali ko dito sa kuan ko eh. Huy. Diri ka oh, diri ka sa tabangan.
Dili ka ko eh. Katong tang bangkaw ito sok. Ala. Bangkaw ito sok. Agay. Nampak bangkaw ito sok. Bangkaw sebutan. Teka na dito. Bijuan dito ko eh. Oh, presidente. Wala man si painting. Presidente daw na, dapat senior. Mara man no. Eskwela naman ang uban. Ay, mo klase 1. Iliman, anong sa eskwelahan? Senior No, to sa sujian na. Ha? Napanjek ka lang. Congratulations. Antay flow. Mawang sakit. Ina nga, palihan dili kay timbangon sa iyang anak. Ay, goy! Wow, kalami. Di man gamay na mga dagom imat sa dagom sa kagabion. Ay wala oy. Wala oy. Para di masakitan ba kung magbara mapildi. Dili ka kalentarahon. May energy mo heart ana. Sabay mo lawas ko balahin na. High blood kung wild. High blood. Kadayon si Punon. Si Punon mang ka, dali ka maayo. Di ba siya pwede? Kay high blood. Di siya pwede high blood siya. Nam. Para mapildi ta ba dito ka liturahon dayon. May mo ka inka. Hala ko mga kaan maring-maring. Uday. Para Naikon sa purok. Pilay timbang nimo day. Tagaig number si kuan oh, ate. iya ka man dun na iya. Pero dili sa botoy. Kaday? Yes. Di man mo purok na ang purok gyud sa na diri aman jud no. Ato sa purok sa dito. Dito. Oh, di ba? Ang purok ko guba. Bali diri. Kamo, dili ko magkuan kamo. Saan? Nagatag si Pangudi. Bye-bye. Bye-bye. Watatap mga kainday, muli na ko kay human na sila og pangporga o kanang magtimbang sa mga bata og na siya anti-flow para sa mga kuan
Sa mga adults, wala. O kita. Nagpatimbang ang amo ang Bibi Juan na manamig timbang mga kao. Oh, tatap. Ay. Nagluto si nanay og manok nga baboy ihas. Manok ihas nga nakuha ni tatay na WhatsApp mga katiktik. Wow. Sabaan pa lang ta. Bye!